Magigsoon dali kayo matingala sa mga buhat o mga pulong ni Jesus. Siya nagtudlo kanila nga may otoridad ug ang iyang mga milagro nakapahingang sa mga tao sa pagingon. Nakita kita og kahibulungang butang karong adlaw. Tungod ini nalamdagan sa grasya o gipuklaman ni Pedro si Jesus nga Mesiyas sa Dios. Sa panahon nga ang mga pulong sa Ginoo nagdasig ug ang iyang mga milagro nag-ayo sa daghang mga tao, dali kayo ang pagsunod kaniya. Siya inila o gidaig ug ang pipila sa iyang pagdaig magpakita sa iyang labing suod nga mga kauban. Mahimo nilang pakanon ang mga buluhaton ug sila usab makatagamtam sa iyang himayo. Dali kayo ang pagsunod kang Hesus kun maayo ang tanang mga butang. Kun ang pag-ampo naghatag ka nato og kalipay ug kun nagmalampuson kita sa atong mga pagpangalagan. However, gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga apostoles sa daghang mga okasyon nga ang iyang kinabuhi magantos o makaulaw ang pagtapos niini. Ang kaandam sa ang kaandam sa pag-antos uban kaandam sa pag-antos sa uban ug para ni Kristo usa ka mga gikinahanglan sa pagtulunan. Kung kinsay buot musunod ka nako, pasilikwaya siya siyang kaugalingon, papasana siya sa iyang krus matag adlaw ug pasunda siya kanako. Ang pagpasan sa krus matag adlaw nangahulugan ang pagdumili sa kaugalingon, usa ka makunayon nga disposisyon nga dili lang kung gireserba para sa katapusan sa kinabuhi. Adunay daghang mga pagsakripisyo nga pangayuon gikan kanato kung kita mo pili nga magkinabuhi parihas ni Kristo. Ang pagdumili sa kaugalingon dugan sa pagsunod sa iyang mga lagda sa gugmang putli, tungod kay kini nagtinguha nga ibutang ang mga panginahanglan sa uban kay sa atoang kaugalingong gusto o sa atoang kaugalingong karuhay. So ang pagtulunan ni Kristo sa pagdumili lisod sabton o lisod puy-an o kontra gayon sa atoang pagkamakasasala nga mangita nga daygon sa kaugalingon at the expense of others. Ang katekismo nagtudlo kanato sa sala nga ang sala mao ang kapakyasan sa tiunay nga gugma sa Dios o sa isig ka tawo makadaot sa panaghiusa sa tawo. Therefore, ang pagbag-o sa gugmang putli sa atong kinabuhi mubira kanato gikan sa bulog sa atoang kahakog. Gawas kon ang lugas sa trigo mahulog sa yuta ug mamatay, magpabilin kini nga usara. Apan kun mamatay kini, mamunga kini og daghan. However, ang pagdumili sa kaugalingon maghatag og daghang mga bunga. Kini nga prinsipyo atong masabtan uban sa grasya o kasinitian. So unsa may hagit para kanato mga igsoon, pamalandungan nato ang kalisdanan, ang tanang mga kalisdanan sa atong kinabuhi nga nagdala og mga bendisyon. May nagpalihog para sa katalingbanang pag-abot.